So yan po yung ating program. Matag gabi maghatag og kalingawan sa mga tao ug mga kids at hearts ang City Hall Complex sa Lamitan, Basilan Province. Kini tungod sa mga Christmas lights ug decorations ug mga kalingawan nga gidalit sa lokal nga gobyerno sama sa tunnel of lights nga pwedeng pang MyD og profile picture sa Facebook account ug pang Instagram. Gigantic Christmas ang tema karong tuiga. Tumong sa lokal nga gobyerno nga mabati sa katawhan ang tinuod nga kalipay luyo sa hagit sa panahon. Kanunay sab ang pagmonitor sa mga otoridad ug LG officials sa lugar aron masigurong luwas ang tanan samtang naglingaw-lingaw. Gusto lang natin i-ensure na maligaya yung mga tao natin at saka peaceful naman ang lugar kailangan. You will be the living witness, kayo pong mga living witness namin na masaya po yung mga tao ngayon. Actually, parang kami dito sa lugar namin, nabuhayan kami ng loob. Dahil after the pandemic, akala natin tuloy-tuloy na yung pandemic. Pero ngayon, napakasaya ng mga tao. Ginadagsang sa mga tao ang City Hall Complex tungod na sab sa makaagning ambience. Ugaling gutumon ug uhawon sa pagsuroy-suroy. Doon na say pwedeng kapalitan og lami ang mga pagkaon kay dunay night market sulod mismo sa City Hall Complex. Nasumala sa mga negosyante, bintaha alang kanila ang pagdagsang sa mga tao. Sama sa colorful nga mga dekorasyon sa Pasko, makita nga milagsik na og balik ang Lamitan City luyo sa hagit sa pandemya. Ngayon okay naman, medyo malakas din naman. Meron naman kaming kinikita. Hindi tulad nung araw na yung dumaan yung pandemic, walang-wala talaga. Hirap na hirap din kami. At pasalamat kami, merong programa si Mayor na tulad ng ganito. Malaking kaginawahan din sa amin. Gipasalig ni Mayor Roderick Furigay na suportado sa LGU ang susamang mga aktibidad ug lauman sa katawhan nga naa kanunay ang gobyerno alang kanila. Abli sa publiko sa tibok bulan sa Disyembre ang City Hall Complex sulod sa 4 ka oras gikan alas 6 hangtod alas 10 sa gabi matag adlaw. Gikan dinhi sa Lamitan City, Basilan, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe